Astilan juga kalau saya lagi toyo ni mo nganong miani ko. Ako lagi mga tanan ni mo sa imong toyo. Astilan. Eternity later. Ayo. Astilan. Opo, asa naman po ka? Angkol. Oh, unsa man? Ha? Ses. O anong Abraham man Ah. nga? Unsa man? Abi na akog na kay tuyo. Ay na toyo nga ikaw untay akong pangutan-on og na ba kay toyo? Wala na unsa man ni siyang kulo. Unsa may toyo nimo ba? Ako may mga tana. Astilan gining tawa na wagay batasan ba. O anong yan man kasi toyo lagi nimo. Uy, Abi man akog na kay tuyo god. toyo sa imong mata. Ako may mga tana anak kay mianhi man kadiri. Wala na unsa man ni siya ang kulo. Busa gani mi anhi ko basin na kay tuyo. Na wag ka na kasi nabot ani ba? Ako may mga tana nimo anak kung na ba kay toyo. Ana, wala na gini siya angkol siya paminsar ba. Pura man na siya o Unsa lagi toyo nimo nga nganong ani man ka, man ka nako taw ka. astilan juga angkol. Unsa lagi toyo ni mo nganong miani ko. Ako lagi mga tana nimo sa imong toyo. Astilan gini. Wala na kay toyo di ay. Toyo, imong mata ikaw may mianhi. Binako ikaw na toyo. Maning tawana may paywa ko miani Ay yo. pa man di kay toyo day. Ito na ko oy. Kasi toyo lagi nimo ba? Hey.